ka? Natug na? Natog na. Aw, may noon. Parang ka-chika sa dadari. Anthony Boy. Ay, wala mo doon ako tagaig balutaw. Buot lang nga kain to. Awa sa noon magsakit ang bata, si Boy. Nga, namaligyan mo sa balot. Ay, ginakuha na eh. Ginakuha ng maligyan balot. Hunong nakuha na. Maayo makakita. Anong untang mo ka? May mata na siya manindatag balot day. Sa maning usan ako kaugang nga. Di naman ang sugot nga. Mahimo ko niyang balot bindol. O di ay? No, that's no problem. Napay ka pangwartahan lay. Problema lang ang pagsugod lagi mo ilisod. Ako pa ni Muti Boy. Magnegosyo ka pa lang. Oy, muni na sa kung una-una. Ang ako plano yun ka nang maninda ko sudan. Pagkaon. Oo, maayo kay na, Tiboy. Basta di lang ni mo ipautang. Mahimo di pong ipautang pero kinahanglan doon ay garantiya. Buang ka di, Tiboy. Naunsa kong taong ka. Pagkaon, naay garantiya. Di, sigurista mo nila eh. Munay, tata, sigurista. Paniguro na dahi nga. Kinan, mubayad sila kay narabay ubang mangutang. Niga, way panagana, utang nga dimayad. Tiboy! Oo, yung binuwang mo ha. Tay! Ano na? Oh! Mali. Excuse ha. Tay. Tay. Wa na ka manggilaing mahimo. Musugot ka. Kay hangyoon ako ang akong labaw nga magkaminiro ka na lang. Sa musugot ka. Kay ugma dayon. Akong hangyoon, akong supervisor. Nga magkaminiro ka na lang. Kay sayo, manihig sa karsada. Ya, manibyos ka na. Sayo na kayo, lapok na may manipipan. Ilang ko na tayo eh. Kay madaot ang akong panit. Nindot kinaw, mga kamot. Nindot kayo, way kubal. Nugol kayo. Sus, kamot malagtapulan, way kubal. Flawless. Flawless yung kabuang. May pambindal akong balota, di ko na tayo eh. Ano? Uwaw ko ano? Ibagaan ka kaminiro. Oh, kaminiro, matso. Matso? Matso. Yeah. Pwedeng hayal ang kadiro. Ito, wakay kwarta, wakay trabaho. Mura kag pilam. Pilipinong amaw.